City og Grace Christian Church sa New Visayas, Santo Tomas, Davao del Norte. Ginaabi-abi usab kini sa People's Radio and Broadcasting Services, DXXM 97.7 FM Radio, ubos sa pagdumala ni Pastor Mike Nies, uban sa iyang maabi-abihon ng mga personnel, DJ Will, DJ Ga, DJ Gab. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Pastor Federico Andoy, Pastor Will Gallio. Makig-uban kaninyo sulod lamang sa usa ka oras og tunga. Bueno, Pastor Will, ihatag na ko si mo ang panahon sa pagtimbaya sa atong mga listeners. Daghang salamat, Pastor Fed. Ako unahon og timbaya ang atong station manager, no, si Pastor Mike Nies. Pastor Mike, maayong kahaponon uban sa imong panimalay. Og akong unahon sab dining sulod sa lawak, no. Maayong hapon, Pastor Fed, DJ Well. Maayong hapon, Brad Nanti. Og si Brad Jester nga di wa ka, wala na mo hikauban karon nga kahapon, no. Ako may bawog. Dunay lakaw si Brad Jester, pero maayong kahapon noon, Brad Jess, no. Kumusta ang amo ang audio diha, no? Maayo ba ang signal, no? Og akong gitimbaya ang atong mga kaigsoonan sa Grace Christian Church of Panabo, mga kaigsoonan, mga young people. Ingon sa pastor, shout out na po ni. Yes. Akong gi-shout out mga young people, no, sa Grace Christian Church Panabo. Ingon ato mga diakono usab, no? Og mga kamimbruhan din na, no? Maayong kaponon. Maayong hapon sa tanan ng mga, yes, kaigsoonan sa Chadim. Chadim. Og uban atong mga kaigsoonan usab diya sa Babak Island Garden City of Samal diya, no? Lutang Family, Vicoy Family, og Umaga Family. Mga kaigsoonan, maayong kaponon. I hope na naka-tune in mga ron sa atong pagtulon, ano? Atong programa. Maayong hapon ninyo. Og last Sunday diha si Pastor Fed, no? Yes, yes. Yeah. Fellowship. So karong second Sunday ako pod ang mutabok din sa Igakos, no? Nindot kay ilang pangalan. Island Garden City of Samal. Island Garden City of Samal. Og sa Grace Christian Church Tibungko, no, atong Mother Church. Mga kaigsoonan, kumusta pod mo diha tanan? Andiyan sa pagdumala na ni Pastor Fed. Og sa Grace Christian Church Overview, ilang sila Sister Karen, Sister Sol, isa ka Karen pod, no, Sister Ibyang, og si Sister Tess, og si Sister Bambi, og sila Sister Maling. Sister Maling. Og si Brad Rupo. Og si Brad Buyet. Ang mga kaigsoonan sa mga kabataan. No? Tantang kayong kabataan dito, sir. Amen. Potential kayo sila sa BBS. Kanindot kayo. Yan ang mga kabataan. Di managko ba yung gina? 10 years from now, no? Oo. Oh. Oo. Magamit na sa baton. Bisag mga 3 years from now, naaday dagang nanay upat nga potential i-transfer sa kuno gyud sa Sunday school, o sa young people. Og Grace Christian Church Los Amigos, no? Si under sa pagdumala ni Pastor Frisiano Amora, no? Si Pastor Jong, mayong kumusta ka mo din na mga kaigsoonan. Og ang gi-Bible study ni Pastor Fede ay sa Santo Tomas. Santo Tomas, no, sa New Visayas ba to? New Visayas. New Visayas, Santo Tomas. Mm-hmm. No, mayong pagpaminaw sa binyo ng kaigsoonan. So Grace Gallo, no, nga nagapaminaw po sa live streaming na to diya sa Coronadal, South Cotabato. Ayaw po, no? Oh.
Salamat sa pagsunod sa bang programa Ate Grace. Okay, Pastor Ped, ako nihatag sa imo. Basig na ako'y nalimutan din, no? Okay, lakip na to ang mga kasilinganan ng mga probinsya sa Davao, kikan sa Zamboanga province, din na kita sa Misamis Oriental, sa Bukidnon, sa Misamis Oriental, Misamis Occidental. Tanan nga mga maabot nining atong programa o sigurado ako sa live streaming maka paminaw kamo. O bisan man sa Camiguin area, yes, adunay nagapaminaw nato din ha, no? Mga kaigsuunan nato sa pagtuo o sa bisan man sa mga pamilya, mga asawa din ha sa Camiguin, no? Mga Camiguin family. Oo. O bisan man mga Baliong family o bisan usab Ibitada family, no? Usab din sa Butuan area, Caraga region, mga Balinas family. So tanan nga mga gitawag na to kasikbit nga probinsya sa Davao, no? Wala man kami makahinda kaninyo apan kung nakasunod kamo nining atong programa, well, ginatimbayan alas 12:30 hantod sa alas 4 sa hapon. Ilagay po sab na to ang sa Visayas area kay Pastor Bob Rayo and family o bisaman sa Grace Christian Church Buhol Incorporated. Ubo sa pagdumala usab ni Pastor Bob Rayo, lakip na usab ang mga daughter churches diha sa Buhol. Adunay upat man siguro kana ka daughter churches ang Grace Christian Church Buhol Incorporated. Mm-hmm. Apil na usab ka na, atong ginatimbaya ang tanan din ha sa Cebu, adun na kita yung mga kaigalaan sa Cebu o sa uban pang mga dapit. Well, gawa sa ato ang nasod usab, una akong ihatag kang Pastor Rowell ang pagtimbaya sa live streaming. Salamat Pastor Fred. Ako, unahon ako pagtimbaya atong mga listeners diya sa Honolulu, Hawaii. Villarrojo family, Villanueva family o Ponky family, no? May buntag ba? Buntag sila ako, Padlawan? Oo, kay Hawaii man ako. Oo. So, salamat sa pagsunod sa mga programa. O sa Las Vegas, nagapaminaw po nato si Pastor Jaime Gallo, Pastor Roger Gallo o Pastor June. Gallo. Abelardo Junior, Abelardo Gallo Junior, no? Okay, Pastor Jun. Og si Uncle Ed og si Ate Joyce, no, nagapaminaw sab sa atong live streaming pasapit. Mayong buntag kaninyong tanan diha sa taga Amerika, no? Yes, kadlawon karon sa ila. Kadlawon. Oo. Si Inday Marlin uban siyang panimalay, nagapaminaw pud sila. Og si Auntie Maymay o si Uncle Rudy sa Missouri, no, nagpaminaw po sila. Yes, Pastor, ikaw na yes, po. Yes, ilakip na to si Dadang Hoffinger, dihagya po sa Amerika. Si Pastor Nonoy Arsinas and family sa Amerika, usab ka na. O sa Canada, kay Sir Anuver, o bisaman kay Sister Eden. Yes, Sister Eden, no? Yes, may muntag ka ninyong tanan din na. Og naog kita din sa Asia, Pastor Rowell, kay din sa Asia, daghan-daghan ang nagasunod usab nato, no? Sugod kita sa Japan, kang Ian, kay Jerwell, kay Sister Era, o bisan man kay Rochelle. Og usab din sa Singapore, kay Chelo Tambi, o kay Sister Olga. And then, sa Thailand kay Grace Tagaylo, no? Ug usab kay sa Hong Kong usab si Sister Shirley. Yes. Sumili, Sumili no? Og si Sister Banjing, no? Nagapaminaw po sila sa atong programa sa atong live streaming, Pastor. Okay, so mayong hapon kanatong tanan, no? Wala man ako masayod sa uban og unsa inyong mga ginabuhat, pero ang atong paghangyo, pagampo, pangaliyo po sa Diyos, ang kitang tanan, ana sa maayong kahimtang, maayong panglawas, o gusab,
labi na sa atong spiritual life, nga kanunay kini nga naka-tune in, naka-inline diya sa kabubuton sa atong buhi nga Diyos. Well, adto nakita karon sa atong pagsugod sa pagtuon sa pulong sa Diyos, apan sa dili pa kita mag-adto sa pagtuon sa pulong sa Diyos, akong hangyoon si well, si DJ Well nga magatugtog og usa ka awit, DJ Well. Kaluwasan ako ng iyong natagamdaman sa ni Kristo sa iyang pulong dili ko niya biyaan akong tuhuhan siya og salikan kay si Jesus manluluwas man kasiguruhan sa kaluwasan kang Jesus makapagang pagkatahom sa akong paglaon kinabuhi nga langit ko sakit way kamatayon kinabuhi yun na dayon kunon kalipay katagbawan kay si Jesus akong kauban kasiguruhan sa kaluwasan kang Jesus makapagtan mga higala mga silingan si Jesus atong yung salikan kay siya nag-antos ilang sang bayad sa atong kasalanan ang kaluwasan kasiguruhan gasaniyas sa katawhan kasiguruhan sa kaluwasan kang Jesus makapagkan kasiguruhan sa kaluwasan kang Jesus makapagal kasiguruhan sa kaluwasan kang Jesus makapagal. Okay, mao katong awit nga naguluhan kasiguruhan sa kaluwasan mga kahigalaan, mga kaigsuunan kung ikaw aduna lamay pagkaguruhan sa kaluwasan. Sigurado gyud kita Pastor Well nga langit gyud ang atong padulngan kung kita adunay pagtuog pagsalig ngadto kaniya. Well, buino sa pagsugod sa pagtuon, akong hangyoon si Pastor Well sa paghatag sa pagampo. Magampo kita. Kanimo Dios sa labat usab nining laing kay gayunan aron sa pagtuki no sab sa imo ang pulong. Salamat sa laing opportunity na sab nga imong gisangod diri kanamo ni Pastor Fed nga makadala sa imong pulong. Salamat sa ministry nga imong gisangod diri kanamo amahan nga nahimo kami nga galamiton or mouthpiece sa imong pulong. Kami nagapray Father God sa teaching ministry of the Holy Spirit nga mo'y magpasabot sa mga listeners karon nga kahaponon nga masabtan nila ang imong pulong sa yano o ginakining tuuhan o iaplikar sa ilang tagsa-tagsa kakinabuhi. Akong itugyan o isalig diya kanimo among nabilin nga panahon. In Christ name we pray. Amen. Okay, salamat Pastor Well. Kay ang pulong sa Diyos, buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, og mudulot nga to sa gitagbuan sa kalag og espiritu, sa mga lutahan og kauyukan, og mutugkad sa mga hunahuna og katuyuan sa kasing-kasing. Hebreos 4:12.
Well, ang atong topiko karon, nagapabilin paghihapon kita sa 14 characteristics of spiritual self-esteem. O ania na kita sa ika-12 nga diin pag-tukion kini ni Pastor Rowel Galio. Well, akong ihatag karon ang panahon kang Pastor Rowel Galio alang sa ato ang pagtuon sa pulong sa Diyos. Dagang salamat, Pastor Fed. Kumusta ka mo, mga kaigsuunan? Kumusta inyong espirituhanon nga pagpangalagad? No? Uban well, pa, mga kaigsuunan, ingon na challenging, Pastor. No? Daghag well, mga speed bumps. Nagining kalibutan, Pastor Rowel. Kung daghan mo mga alantuson diha mga kaigsuunan, meaning to say Kristohanon yun mo. No? Yeah. Mag-antos yun na nining kalibutan na, Pastor Rowel. Oo. No? Maghago yun ta. Yes. Mawag niya itong kahimtang. Apan, dili lang nato ni siya ibalinada kay mao naman yun niya ato ang kinabuhi. Oo. Ang walay pag-antos dito naman sa taas. Oo. Oo. Mawag yun, no? So, mawag yun ang pulong sa Ginoo, nag-ingon nga, take up your cross daily. Yeah, no? Unfollow me. Unfollow me. No? So, nagitay mga... mga alantuson. Alantuson, nagitay mga buluhaton, nga nagkinahanglan yun nga maghago, yun kita nining kalibutan na. Pero ang atong paghago, Pastor Rowel, dili ni pangkaugalingon, no? Oo. Ang atong paghago manggod para sa kahimayaan sa atong buhi ng Diyos. Yes, no? Anagyod, matag-usa, naagyo'y gitawag o kanang tribulation. No? Naagyo na. Dili man katong tribulation nga mahitabo sa pito katuig nga umalabot, kundili adunay mga pagsulay nga atong mahiaguman matagkaroon o kunya. Mm-hmm. In fact, siguro, halos kitang tanan ng mga katauhan siguro nining kalibutan na mura naka-undergo kita o mga balatian, no? Siguro sa milabayng mga simana o karon, well, atong nakita, kini siya mga pagsulay ni sa atong kinabuhi. Pagsulay good, no? Nga diin, magatudlo pud ka nato o kung saan na to pag-aplikar sa pulong sa Diyos, pagsalig sa Diyos, bisa man sa mga pagsulay, mga gumunhap sa atong kinabuhi, Pastor Rowel. Bisaya agid niya to eh. Gumunhap, no? Anaamang yun. Naagid ay pagkay tinaguan, Pastor, ha? Pagka... Oo, ako po nang gitigong-tigong, Pastor Rowel, kay magamit man po na siya. So, the word gumunhap din na, no? Mauna mga pressure, tama ba, Pastor Fed? Tama, circumstances. Tama na siya, tama. Testing, problems, no? Mauna siya mga gumunhap, no? Yeah, mga gumunhap sa atong mga kinabuhi. So, muna giingon ni, nainumdum ko ni Doktora Abogada Libres Rosaroso. Ingon siya, matagtaw nga may mugso sa kalibutan, gikaluhaan na og mga suliran. Suliran, o, tama. O. Tama no? Ginaihang gisulti, Pastor Well, no? So, matag... Sige, Pastor. Tama ginang kang doktora. Karon dili naman siya ang nagdala anak, Pastor Well, no? Dili na. Muragihan ng anak siguro ka na, no? Yes, adun na gita yung mga problema. Nagita yung mga ginaatubang, mga pag-antos, mga paghago. Kaya na pa managita sa kalibutan. Oo. Pero muabot rang panahon, Pastor Well, nga tuanaw niya kita sa gingharian sa Diyos, lagpot man ang tanan, no? Yes. Wala man ang tanan dito. Kaya ang naa dito, kalipay naman yun nga hilabihan. Lunlun kalipay na. Lunlun kalipay naman yun ang naa dito. Upagmaya, no? Wala na yung mga balatian, wala na dito. O nahinumdum ko to imong kanta, Pastor, nga sa to, o dito wa, no? Dito wa na ikagool? O dito wa na ikagool. No? Lindot kayo nga pag-awit na. Kung puso ka na ni Kwan, ni Pastor Malirong, I do not know, kumusta ka si Pastor Malirong karon din, no? Magkapanghinaot kita nga, unta, Pastor, anak kita sa maayong kahimtang, o nga ang atong spiritual life, atong padayunon kini nga. I'm sure nga nakita niya ni kay friend mo po ni Facebook ato. Yes, padayon yun kita sa pagdasdas, pagdasmag, pagkigubat ni ning kalibutan na. Asdang yun, no? Asdang yun, Kay bisan tinood nga daghantag mga alantuson, no? Dasmag yun ta. Pero
naman po tayo unlimited resources po. No? Amen. Oh. Nga mga itong Ginoo. Yeah. Ikaduha, temporary naman po ng kalibutanan eh. O, bito. Tinood yun. So, ato gining trabaho ng atong buluhaton, isip mga sundalo ni Kristo. Yes. Isip mga alagad ni Kristo. So, buhaton na ito kinisya. Hantod nga mabutan yun kita sa iyang pagbalik. Kung kita man ang rapture generation. Generation. Tama yun. No? Mabutan po tas kamatayon, no regret po ta niya na. No? Yes. Hindi na ito ikasubo kung kuhaon naman tas Ginoo sa insaktong panahon, kana gitransfer lang ta niya sa kalibutan nga ito sa iyang gingharian. Mo na giingon sa 2 Corinthians 5:8, no? Nga absent. Absent from this body, means, face to face with the Lord. Face to face meaning, with the Lord. Meaning, promotion ay na. Promotion niya po na siya. No? So either rapture or kamatayon, Pastor Well, puros na siya nindot. Oh, okay. Meaning, mo na ginang atong appointed time. Mo na lang atong kinabuhi nga nagpadulong yun nga ito sa eternity. Yes. Bueno, Pastor Fred, balikan sa nato ato ang pagtuon, mga igsoon. Sige, Pastor. Ang among pagtuon ni Pastor Fred na agyapon mi sa Christian Suffering, no, kung nakita ninyo sa atong live streaming, no, kita ninyo nga libro na agyapon mi sa Christian Suffering. Naa mi diri sa portion sa the characteristics of spiritual self-esteem. Spiritual self-esteem can be explained categorically as having 14 characteristics. Number 1, among the beginning of contentment, no? Ana giday no? Uh-huh. Kung ikaw nagpositibo na kadias Ginoo, ma-develop giday sa imong kinabuhi ang gitawag og contentment, no? Yeah, kung, importante na Pastor Wer. Yes, kay kanang kung wala kay contentment sa kinabuhi, delikado. Listen. No? Kay triman ni baya ang atong 3 major enemies kanang the world, the flesh. The flesh. And the devil, no, kanang under sa the flesh. Puyo kay na og dili ka nimo guardyahan nimong kaugalingon. Mangandoy na sa kunsa Pastor Wen. Yes, dili na mo kontento kun say need lang ba. Hmm. Mag-aspire pag na siya mga wants, yang no, meaning walay katagbawan sa kinabuhi. Ang old signature mangod sa tao Pastor Wen, kanunay nga nagapangandoy sa mga butang nga diin wala diha kaniya. Oo. Og atong nakita, napoy kinabuhi nga bisag naa na sa iya ha, kulang pa, mangandoy pa. Kulay katagbawan. Daghan, no? Mm-hmm. So munang old signature na to. Uh-huh. Munang dapat masabta na to og kinsa ang atong major enemy. Uh-huh. Parang nang the flesh, no? Yes, mahimo na tong kalaban ang atong flesh tungod kay magpataka ni siya pangandoy sa mga butang kalibutanon. Oo. Oh. Tinood na. Kuyawa, no? So, kung dili na ito makontrol, kung wala, dili tayo spiritual, kini siya, mangandoy ni siya, Pastor Wel, sa bisan unsang mga butang. Oo. Ang uban, muabot na gano'ng pangandoy sa nakalilaing lugar sa kalibutan. Mm-hmm. Ang uban, mangandoy nagbahandi, nga kung pwede lang, puno ng ilang balay bahandi. Ang uban, lipay-lipay sa kalibutan. Sumuning atong old signature. Walay katagbawan. Walay katagbawan. Oo. Kung dili kita kahibalo, unsaon pagpildi sa pangandoy sa kinabuhi sa tao. Sa unod nun nga kahimtang. Or the flesh. Mapildi no? Kita. Yes. Kay musabay man siya sa mga gitawag na ito o trend sa kalibutan. O, trending sa kalibutan. Yes. Pangandoy sa kalibutan. Oh. Mo happy-happy man po ni siya. Yes. Tinood yun. O, so, mo nang makalimutan nga, doon na dahil langit. Aduna day bimasit judgment. No? Pero kung ikaw spiritual ka, dili gid siya makapasok kay kanunay yung maguna-una sa nagi sa imong isip nito Pastor Wel nga imo magwardyahan imo kaugalingon yun. Yung nga adili jud ko ini. Yes. Kinahanglan mo invest jud ko para sa eternity. Yes. Mo nang makalikay ka no. Dili pinagi sa imong kaugalingong gahom kun dili tungod sa gahom sa balaang espiritu nga nasa sulod nimo. Yes, mo na ang the beginning of contentment. Yeah. Nga learn to accept conditions as God's will for life and be thankful. Yeah. No? Unsay naasay mo ha karon? Pag-enjoy sa pagkontento. Yeah. No? Be content with what you have. Be content with what you have. No? Makita na Pastor no sa 1 Thessalonians 3:5. Yes, napo na sa 1 Thessalonians 5:18. Oh. Okay. In everything, the word everything there, it's either good or bad, give thanks.
Yeah, sa 1 Thessalonians 5:18 ang in everything give thanks. 1 Thessalonians chapter 3 verse 3 o 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. So money, the beginning of contentment, number 2, mental stability. Money importante. Yeah. No? Naka stability. Nagtuo mo nga ang stability in life nasa power, fame, wealth, fame, pleasure. Daghan kayo nagdepende ana sa kalibutan. Yes. Pero dili gyud igsoon. Dili na kasaligan gyud. Ang stability na argis Ginoo. Amen. No? Og nasa doktrina nga nasa imong kalag, yes, imong gituohan. Oo. Ang usa ka magtotoo, mahimo lamang siya nga makabarug og ligon siya tungod kay ang doktrina nagapilit diha sa iyang kalag. Oo. Oho. Kasi importante manguna Pastor Wel nga naa sa atong kalag ng mga doktrina kay yes. Unsaon man ato pagbuntog ining kalibutan ni kung wala tay doktrina? Yes. So, ang atong kinabuhi mao lagi na sa akong lang giingon. Mangandoy ni siya sa mga gitawag human viewpoint, mga panglantaw nga kalibutanon. Oo. Pero kung espirituhanon ka, lahi kay ang imong panglantaw is divine. Yes. So maghuna-huna jud ka nga Father God, salamat nining orasa, salamat nining opportunity, salamat sa panahon, salamat sa mga buluhaton. Tabangi ko Heavenly Father nga akong pagabuhaton kini nga mahimaya gyud ka sa akong kinabuhi. Yes. Mao ba ni atong subject Pastor Roy, ika number 12 no? Yes. Ang kahimayaan sa atong buhi nga Dios no. Indeed, exciting na. Oh. Sige padayon Pastor Roy. Okay, Roy. Number 3, ang composure marked by self assurance. No, meaning self-assurance is the characteristic of the believer who can consistently and accurately apply Bible doctrine to life. No? Indota gyud ning pulong sa Ginoo gyud oi. No. Yeah. Number 4, ang grace orientation to life. Kini klase nga level pastor nga kini usa ka hamtong nga magtotoo bisag pastor friend nga maabot na siya sa punto sa kanagitaw ko grace oriented. Bisag daghan pa kay mga marites diya sa palibot, mo ni uso karon marites, anong latest no, mo ni karon grabe no? So daghan kay mga chika sa palibot. Oh. Pero ang tao nga grace oriented, wala dili na kay na saya inain siya ng mga palibot no, dili lang kay magpabungol-bungol siya na. Pastor Ruel, bungol gid siya na, di gid siya maminaw na. Dili naman siya magkubit ang mga inana. Wala na na. Wala na na pulo sa iya. Kasi ang grace-oriented nga tao, dili mo kubit sa mga ginabuhat sa kalibutan bitaw nga diin. Kung atong tanahon, kanunay lang nga nabitik sa atong kaway. Oo. So, kung grace-oriented ka, magkinabuhi ka nga ikaw, dili ka manghilabot sa imong isig ka tao. Una ang grace orientation. Kasi gi-exercise niya ka nang itawag og the law of liberty ba? Yeah. Nga iya man ang Christian life niya, iya man ang espirituhanon nga pag lumba. Bahala siya. Siya manubag sa Ginoo na. Amen. No? Pwede ka makapray sa iya. Oo. Kung ngayon kang maghisgot na ka sa usa ka tao, basta third person na ganing hisgutan ninyo, Pastor Ruel, duha mo niya, maghisgot na ganing mong third person, pagbantay yun bantay mo niya na. May lagang paghisgot ninyo sa iyaha nga ang inyong hisgutan niya ang nindot siya ang kinabuhi, nga makalipay sa iyaha. Yes. Pero kung maghisgot na ganing sa iyahang kabuhang, kana, you are not grace-oriented. Ang hilabot na tana, no? Yes. Okay. Kay Kuya, may kaya ang pulong sa Ginoo. Labi na ito kayo ng sin of liberty. Puyo kayo ang statement sa kanang conclusion. Kanto di ay mga Kristohanon nga sige gisgot sa iyang co-believers, siya di ang klase nga magtuto nga immature. Klaro na. Hindi mo ka po hindi nga mature ka kung hindi ka sa uban, no? Yes. Nahibulo siya nga nasa ikaw galingon niya. Lumba. Lumba o responsibility nga sa Diyos. Yes. Ang iyang priesthood,
ang iyang pagkapari sa tubangan sa Dios. Iyahan ang giampingan. Tama. Iyahan ang ginindot ng iyang relasyon sa Dios. Kung si Mas, si Apostle Paul ba, ikon, run your own race. Amen. Oh, sa iyong Christian way of life. Live and let live. Oh, tama. Kung kinabuhi ka, kung tugutan mo ang usa ka tao nga magkinabuhi po siya, sa iyang kaugalingong pagdagan sa kinabuhi. Yes. Okay, number five, doctrinal orientation to reality. Meaning, spiritual self-esteem orients the believer to reality by maintaining his humility. Ah, yeah. Pagkanindota, no? Tinuod na. Kay, sa pagtulunan ba ya? Sa attitude sa usa ka tao, adunay gitawag og two dominant attitude sa kinabuhi sa tao. No? Unsa man na siya? Ang gitawag og self-centered, yeah. Gitawag og arrogance. Arrogance. No? Og kanang gitawag og humility, nga gitawag og Christ-centered. No? Muna, bantayanan kayo kay mao nang giingon sa James 4:6 ba na kasulpet? Oo. Og sa 1 Peter 5:5, no? Yeah. There are two dominant attitudes sa kinabuhi sa matag magtotoo. No? So, careful ta na. Di ta ma-fall sa arrogance kay once gani nga ang tao arrogance, gitawag ka na self-centered. Tinood ka na. Meaning mao nang giingon nila nga me myself and I. No? Tinood ka na, Pastor Well. In fact, ingon ani. Mao ni siya ang pinakadako gid kaayo nga trabaho unon sa usa ka magtotoo, Pastor Rowell. Mm-hmm. Kanang pagtanggal sa arugan sa atong kinabuhi. Yes. In fact, si Apostol Pablo ni ana dili basta-basta nga nakuha na sa kinabuhi ni Apostol Pablo, hangtod nga gibutangan siya og tunok sa iyang unod. Oo. Buti pasabot nga ang arugan sa kinabuhi sa usa ka magtotoo, dili gina siya madugta. Not until ang usa ka magtotoo magatubo ng atos paghamtong. Grabe, no? Buti pasabot, Indota, no? Buti pasabot, Pastor Rowell, nga kining gitawag nato gikan sa number 1 sa Divine Dinasper, number 1, number 2, number 3, o number 4, dili pa ni siya enough. In fact, pagtungtong nato sa number 5, may kanagigugma sa Diyos. Na, niabot na ka sa paghigugma sa Diyos, no? Mm-hmm. Pero, bisan man nahigugma na ka sa Diyos, sa gihapon napay arugan sa sunod sa atong kinabuhi ni ana. Nga, yes. Usahay mo ilog sa atong pagpangalagad, ako na good ni, murag kita ang sentro sa atong kinabuhi. Isura, no? Oh. Ako na good ni. Oh. Usahay ka nang mo exert tag effort nga kana. Pagbuhat na to ni ana, natay purpose sa atong kinabuhi nga mag-glorify ta, arugan sa mga sa Pastor Rowell. Oh, yes. Tinawadjad. Ugbo sa si Apostol Pablo, perting, kung atong tanawon sa iyang kinabuhi, perting ampo ni Apostol Pablo nga kuhaon tong thorn in the flesh niya. Mm-hmm. 3 times nagampo si Apostol Pablo dito. Apan dito na-realize ni Apostol Pablo nga ang Diyos na day tuyo sa iyang kinabuhi. Ang iyang arrogance nga, kung pwede lang silhigon ang tanang arugan sa iyang kinabuhi. Yes. O hangtod nga miabot sa iyang kinabuhi nga oo kay oo na lang yun siya sa pagpangalagad sa Diyos. Ito. Wala na yun siya kumplin sa iyang kinabuhi. Mabasa na ito ng 2 Corinthians chapter 12. Makita na ito din na o unsa, yun sa pagtanggal sa, well, napamanggaya po yung arrogance, pero itong nakita, ang humility na ang nag-gitawag na ito. Nagdominar sa kinabuhi ni Apostol Pablo after nga nasabtan niya kana yes. Ang gitawag experience niya nga aduna siya tunok di asiyang unod. Mm-hmm. Well, pagkanindot niya na the same principle sa to ang mga magtotoo karon Pastor Well, nagitay mga arrogance. Gani kita nga mga nagdala sa pulong sa Dios bantayanan kayo. Oh yes. Kay usahay labi na gid natong mga na gift of communication, no? Oo. Bantayan dyan na ito po, no? Kay, usay, magunahuna ta nga labaw ta sa uban kay kita magtutudlo ta. Oo. Bantayan na ito ng mga kaigsunan kay kana arrogance na siya. O ka na magunahuna ta nga mas labaw ta sa uban kay siguro kita magtutudlo ta. No, dilingon ana. Arrogance na siya, no? O sa atong pagtudlo dito, Pastor Rowell, nga murag para sa tuwa nga murag mas daghantag nasabtan kay sa uban, arrogance gaya po na siya. Ang atuwa lang yun, simple lang yun, itudlo na to ang pulong sa Diyos
sa yano nga paagi, and let the Holy Spirit nga mao'y magpasabot sa matag usa ka tawo nga nagakinahanglan ining mga pagturuan. Yes, no? Kung ano, importante i-exercise ang humility. Humility. Nainumdum na ako, nainumduman ko, napaistorya ng Pastor Fred, na nainumduman ako ang statement ni Pastor Dr. Jim Brittle kay Papa. Iyon siya nga, Dr. Jim, unsa man day ang buhaton sa usa ka pastor teacher kanang iya pagyud nga i-memorize or tun-an niya tanan ang doktrina. No? Ingon si Dr. Jim nga dili pod kay kung mahimo og imong tun-an ang tanang doktrina ni baluan nimo tanan na tendency nga ma-fall ka sa arrogance or kanang si tawag gana ang dogmatic. No? Ang imo lang dia is one step ahead ka sa imong tudluan, meaning ang humility ba nga si tawag ini kanang exercise gyud sa matag na gift of communication. No? Tama, tama. Usahay man gud no, ang atong kinabuhi murag gipuno nato og kaalam. Oo. Sa pulong sa Dios. Ang nahitabo niya na murag intellectually daghan kay tag nahibaluan, pero dili man gud dinha sa pagkat-on. Yes, importante ang pagkat-on, no? Oo. Pero dili dinha naghunong ang ato ang kinabuhi, ang atong Christian way of life sa pagkat-on. Didto gyud sa pag-apply. Yes. Mogito application is the issue. Mogito ang pinaka-importante nga area sa atong kinabuhi. Pero kung wala po kayo nasabtan, problema po na siya, kaya wala man kayo ma-i-apply. Muna, kinahanglan nga, masabtan ko din mo ang doktrina, pero sa ako nang giingon lagi, nga dili lang din ha sa pagsabot sa doktrina, taman ang Christian way of life. Ang Christian way of life, dito yun sa pag-aplikar sa mga doktrina nga nasabtan sa imuhang o ikinabuhi, no? O imong ikinabuhi, gina siya. Matod pa ni Apostle Pablo, yun siya, are you walking the talk? Oh. No? So, kung pwede lang, maglakaw kita, sumala sa ato ang nakatunan. Yes. Application of the word yan, no? Yes. Okay, number 6, good decision from position of strength, the beginning of personal control of one's life. Number 8, the use of spiritual self-esteem as a problem-solving devices. Yeah. Ano, nindot ni. Kay, ang iyahan na yun nga gisaligan, Pastor Fred, pulong sa Ginoo na yun. Yeah. No? Wala, dili na siya mangita og mga kasulbaran pa sa iyang mga muadto at sa mga co-believers or asa pa siya muadto, kundili mo, direct na siya sa pag-aplikar sa pulong sa Ginoo. Yes. Number 9, the beginning of personal sense of destiny. Nalahi na gid yung pananaw sa kinabuhi, no? Kini, importante mong gid kaya ni. Kaya, kung imong tanaw ni doktrina, mong gini siya, Pastor Owen. Oo. Kasi kini, gitawag ang personal sense of destiny, dili pa mong kaya ni siya hugot good para sa mga immature, no? Oh, yes. Mahimo lang ni siyang hugot ang personal sense of destiny sa dihang nagatubo na gid ka sa pagkahamtong nga. Makaanak na gini mo, makaanak na gid ka, Pastor Owen, nga valuable na gid ni mo ang eternity sa imong kinabuhi. Tama, gid. Pero kung kuan pa ka, kung dili pa ka hamtong, para sa imo nga, okay na nga, matukog langit. Basta di lang kung ma-impyerno, okay na na. Kaya no, dili pa kayo valuable ni mo kung sa ang naasa unahan. Oo. Pero kung nagatubo ka sa pagkahamtong, Pastor Will, mo ka nga, uy, sipiat ko karunda. Father God, kanang mag-rebound na yun ko. Father God, nakasala ko nini, balik din ko sa imuha. Mm-hmm. Tudluid yun ko, Father God, nga magmadaugon sa akong espirituhan ng pagkinabuhi. Sa akong Christian way of life, kadi na ko masayangan ang akong panahon. Anak mga, kaya nga naman, gusto man ka mag-invest para sa eternity. Uh-huh. Pero kung bata pa ka nga magtotoo, musugot na magani kay janitor daw kas langit. Kaya daghan naman tagkadungog ni anak Pastor Will nga, okay na, basta kay langit lang, bahalag janitor. Kuan lang, ana. Sugot at pasang awa. No? Oh, subot-sabot nga, kining the beginning of a personal sense of destiny, mahitabo lang ni siya, Pastor Rowell, sa usa ka tao nga nagatubo yun nga to sa pagkahamtong, sadyang miabot na siya sa spiritual self-esteem. Yes. Nga di, nasabta na niya, o unsa, o kinsa siya, diya kang Kristo Jesus. Yes. Tama, good. Padayan, Pastor Rowell. Number 10, post-salvation epistemological rehabilitation. Meaning, nag-high school kini siya mga ikson, after salvation, the believer must concentrate
on a new source of truth nga mao ang doktrina pulong sa Ginoo. Meaning kini siya nagkinahanglan gyud siya og proper intake sa word of God nga dapat equip siya sa word of God, no? Kay naay panultihon nga it is impossible to know the will of God without apart from the word of God. The word, no? Of God. So kailangan gyud ato ang pulong sa Ginoo. Okay? Sunod, number 12, a new attitude towards life, no? Number 13, qualification for providential preventive suffering. Mao ning gitudlo ni Pastor Fred sa Milabay nga so nga Domingo, Sabado. Sabado. Mm. So, kuani, suffering for blessing ning gisgutan ni yes. Pastor Fred. Karon adto na ta sa attainment of the first phase of the unique life, no? Tuna na to ni. Sige, Pastor Well. Murag okay, so, excited na kaya ang tanan nga magpaminaw ni Pastor Well. Yes, oh, mao ni siya ang katapusan ika number 14 sa the characteristics of spiritual self-esteem. So, padayon ta Pastor Fred. Attainment of the first phase of the unique life. God has designed a unique life for the church age believer. Nindota, no? Gitagaan gyud sa Ginoo day Pastor Fred in eternity past og kanang anindot, no, ang mga mugpositibo sa iya. Unique. No? Unique yun eh. No? So, unsa man kay nagkapa-unique ni ini Pastor Ruel, no? Oo. Sige daw. Murag akong nakita diha Pastor Ruel, nganong gitawag kini siya, God has designed a unique life for the church age believer. Oo. So, part of which is a is experiential experience and part of which is not, no? Munigingon Pastor. Part of which is experience and part of which is not. No, munigingon sa Romans 8:10, no? Butog na kay Mike dia Pastor Brad na, no? Romans 8:10, no? So padayon ko. The non-experiential aspects of the unique life includes the indwelling of all three members of Trinity. Yeah. Ninduta, no? Gipuy-an ka sa Trinidad, no? Oo. Gipuy-an ka sa Amahan, gipuy-an ka sa Anak, gipuy-an ka sa Balaang Espiritu sa imong kinabuhi. Mo ka na sa pinaka unique nga gisgutan din, hey, God has designed a unique life for the church's believer. Yes. Meaning, Pastor Fred, the moment of salvation di ay, no? The Holy Spirit permanently indwells the body of every believers, no? Oh. Diri day sa atong kinabuhi, no, by the indwelling of the Spirit, we have the presence of the Godhead, diri Pastor Fred? Na. No, represented God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Na siya sa sulod sa atong kinabuhi. Uyawa, our no? body is the temple, no? Oo. Of God, the Holy Spirit. Yes. So, unsay purpose de ini nga gi... Kasi bisa sa indwell, Pastor. Gipuy-an. No? Gipuy-an. So, the purpose de nga gipuy-an man ta sa Balaang Espiritu Santo. Ang purpose de ay nga gipuy-an ta sa Balaang Espiritu Santo kay Kuanday, Pastor Fred, to guarantee strategic victory over the old sin nature. Itugbangan de ay. Parang mag-victorious na. Counterfeit siya, no? Yes. Kaya nga itong old signature, kanunay siyang nagkapangandoy sa kalibutan ng butang. Oo. Busa, gibutangan kita o Balaang Espiritu, the indwelling of the Holy Spirit, sa katuyuan nga pwede na itong mapildi ang pangandoy sa unod sa mga kalibutan ng butang, kundi limutanaw kita sa mga gitawag espirituhan ng butang. Yes. Tama, saktos, Pastor Fred. So, counterfeit siya, yes. No? To guarantee strategic victory over the old sin nature, matod pa sa Romans 6, chapter 3, verse 7. Uh-huh. No? Mm. So, and, ikaduhang nga purpose, and to create a temple for the residence of God, Jesus Christ. Himo din itang templo, Pastor Fred, no? Atong lawas. Gipuy-an na ta. Dili lang sa Balaang Espiritu, kundili pati ang God the Father o God the Son. Yes. So, mo nang ingon sa 1 Corinthians chapter 6, 19 to 20. Moving on, no? So, this is the church age believer's permanent status. Not his progressive experience,
The experiential aspect of the unique life is to glorify Christ. Glorification of Christ in the body of the believers. Yeah. Hinduta, no? Muna nang ihunanin mong ang kahimtang Pastor Will Moraga, tagaan na ito gamay nga example, no? Kung panalitan, ikaw aduna kay bisita, no? Sa imuhang panimalay, Pastor Will. Oo. Unya, pagbisita nimo, gusto nimo sila nga ma-welcome gyud pag maayo, gusto nimo nga malipay gyud sila pag-ayo, unsay buhaton nimo sa imong panimalay, no? Murag buksan nimo ang imong pultahan, ka, dali sulod mo diri. Ya yeah, pag sulod nila, lingkod, nailingkuranan oh. Imo gyud silang i-welcome. Oh. Sa dihang nakalingkod na sila, pwede, unsa may ato? O, inom ba kag juice? O, unsa, coffee ba imuha? O, bread? Na. Pagkahuman niya na, misa nga, unsa may atong tuyo? O na. Abi-abihon yung mayo. Abi-abihon yun mo. So, ang mahitabo sila, Pastor Rowell, Mat-home sila. Mat-home siya. Welcome kay sila sa imuhang panimalay. Oo. Mm. Now, inunana po na ang atong kinabuhi, no? Kay si Jesus Christ di ay God the Father ug God the Holy Spirit nagpuyo naman di sa atong kinabuhi. Ingon anak po ang atong kinabuhi. Ug unsao na to nga mahimaya siya sa atong kinabuhi, gikinahanglan nga ma-welcome na to siya pag-ayo. Yes. Nairumduman ako ang awit, Pastor, nga ingon siya sa chorus nga, I am satisfied. I am satisfied with Jesus. Amen. O niya, but the question comes to me, if the master satisfied with me. Yeah. Money question. So money pangutana niya nga but the questions comes to me, no? Okay, ikaw satisfied ka ni Ginoo sa Kristo. Yeah. Wala question dia. So niya. Pero but the question comes to me is the master satisfied with me? With me. Oh. Yeah. Tinuod na mga kaigsoonan, no? Pwede nga ikaw usa ka Kristohanon, pero si Jesus Christ dili satisfied sa imo. Pero kung ikaw nagkinabuhi ka nga nag-uyon gyud sa kabubuton sa Dios, yes, nagkinabuhi ikaw nga nagasunod sa kabubuton sa Dios, sama ra nga si Jesus Christ sa sulod sa imong kinabuhi, gi-welcome nimo pagayo. Oo. Ug na-satisfied siya sa imong kinabuhi. Yes. Na siya sa sulod sa atong kinabuhi ug para sa iya ha, komportable kay siya nga nagpuyo sa atong kinabuhi, Pastor Robert. Kasi dili siya komportable sa usa ka magtotoo nga diin wala nagpahiuyon diya siya ang kabubuton. Kini day number 13, number 14, Pastor, kanang muna niyang punto nga kanang at home ni Kristo sa imong kinabuhi. At home na. Yes, He is at home in your life. Oo. Kasi glorification man siya. Ang glorification of the Lord Jesus Christ mahitabo lamang sa usa ka magtotoo nga diin kanunay nga naka-inline sa kabubuton yes. sa Diyos. Yes. Limang kaanin 1 Corinthians 6:20, gihimo na gawin ka sa Ginoo nga templo sa templo Diyos. Sa Diyos. Mm-hmm. Yeah. No? Bisa man sa John 14:20, no? God the Father, God the Son, atong nakita din na, nag-indwell sa tuwa. Oo. So kay, we're indwelt sa third person of the Trinity, atong nakita, we're indwelt by God the Father, by God the Son, by God the Holy Spirit. Oo. Now, unsa man ang atong dapat pagabuhaton nga ma-welcome sila sa sulod sa atong kinabuhi. Masatisfied sila sa atong kinabuhi. Mm-hmm. So moto nga masatisfied lamang sila sa dihang kita nagbuhat sa mga buluhaton nga uyon diya sa ilang yes. kabubuton. Oh. Sige, padayon Pastor Rowell. Okay, padayon ta. A distinction must be made between the permanent, unchanging, unfelt indwelling of Christ as the Shekinah glory and the Christian experience of Christ being glorified in our bodies. No? O muna, no? So, ang gisgutan gyud na Pastor Rowell is mahimaya na gyud si Kristo Jesus sa imong kinabuhi. Oh, Philippians 1:20-21 na siya. Pero kini siya Pastor Rowell, it demands spiritual growth. Oh yes. It demands spiritual maturity. Kasi kini Pastor Fed, wala ni nahitabo 1 week lang. Ay dili. Nagani uban ni Pastor Rowell nga nag 20 years na dili pa makapahimaya kang Kristo Jesus. Uh-huh. Ang ilang unahuna nga nagbuhat lang sila sa buluhaton sa Dios, pero ang tinuod niya na dili acceptable sa mata sa Dios. Oo. Uh-huh.
Siguro ang uban nag 30 years na. Kung dili masabtan ang doktrina, ang pulong sa Dios, kasi ang pulong sa Dios ragi makapahamtong sa usa ka magtuo. Yes. Kining number 14, kining attainment of the first phase of the unique life. Wala ni hitabo igsoon 1 week lang sa Christian way of life. Kini siya usa ni siya ka klase nga magtutuo nga nagagugol gid siya sa iyang kinabuhi sa pulong sa Ginoo ba? Ganudno jud ba? No, sa pulong sa Ginoo. Direkta nga pagkasulti. Consistent iyang pagtuon. Yeah, direkta nga pagkasulti, Pastor Well. Niabot siya ni number 14 kining gitawag it attainment of the first piece of the unique life when he or she is loaded with doctrine. Oh yes. So sa diyang puno nag doktrina ang iyang kalag, nagtubo na ni. Nagtubo na siya, nakasabot na siya og ibutan nato, miabot na siya sa number 5 level sa iyang spiritual growth nga mao ang gitawag nato spiritual self esteem. So niya nang panahon na ang iyang pangandoy sa iyang kinabuhi mo na gid ang Dios nga mahimaya sa iyang kinabuhi. Oh yes. Kaya naman na naman sa personal love for God. Now, bisan tinuod na kay personal love for God, higugma na nimo ang Dios, pero usay ang imong arrogance mo ilog pa ni siya. Mobito nang kinahanglan silhigon pag inang nagpabilin ng mga arrogance sa atong kinabuhi. Kaya ang atong pagkinabuhi sa kalibutan, dili ni tungod na to. Yes. It is not because of me, it is not because of you, but it is because of Christ. Sumunang so, ang atong pagkinabuhi di ay dili ni tungod na to. Ang atong pagpangalaga di ay dili ni tungod na to. Yes. Ang atong pagpangalaga tungod ni siya kang Kristo. Yes. Umo ka ng atong purpose atong kinabuhi, di na ma-develop ang humility. Sa diyang ang imong huna-huna, muna yun nga, tungod ni kang Kristo. Yes. Mga lagad ko, tungod kang Kristo. Yes, yes. Basta mag-una-una ta nga, mga lagad ko kay parang musikat ko, mga lagad ko, kay parang mailan ko, magtudlo ko sa pulong sa Dios, kay parang mahimo kong will nun. Dili ni siya mao, no? Yes. Ang atong pagpangalagad sa Ginoo, nangalagad ta, it is because of Christ. Yes. O na, purpose. Wala shortcut, des pagtuon sa pulong sa Ginoo. No? So, kung, na, kanang squash, kanang, siya tawag na? Kalabasa. Kalabasa, iksoon. 3 months lang, mamunga na siya. Mm-hmm. Pero mamatay ra dayon. Mm. Pero ang usa kahamtong nga magtotoo, daw sama na siya gyulagway, pastor Fred, og oak tree. Mm. Nga, century. Kuan yun na siya, kanang step by step, nag-tuon, nag-aplikar sa pulong sa Ginoo, hantod, niabot siya sa punto nga gitawag hamtong siya. No? Nga makabarog siya. Makabarog so, nakoy basahon diri, pastor, ingon diri, oh. Kaning, the word mastery. Sige, Pastor Well. Ikaw dari, inaani mga ikaigsuunan ang usa ka niabot na sa punto sa pagkahamtong. No? Tungod kay siya, nagagahin yun siya og oras sa pagtuon o aplikar sa pulong sa Ginoo. Ikaw dari, to master life, we must master self. But to master self, we must master God's word and allow ourselves to be mastered by God. God is in the process of forging heroes out of zeros. No? But remember that where there is a forge, there must be fire. Oh. Ha, timani. Fire, wrote the Romans philosopher Seneca, is the test of gold, adversity of a strong man. At the every stage of our spiritual growth, we are tested by adversity. Mm-hmm. Tama gina, Pastor Well. By circumstances, impossible to master with our human abilities. This is no accident. For in every skirmish, the victory can only be won by grace through faith. No? O naging sa Ephesians 2:8. God's power is perfected through weakness. 2 Corinthians 12:9. The heroes of faith commended in Hebrews 11 become great God's way. Out of weakness, they were made strong. Yeah. Hebrews 11:34.
Manigingon nga, when we become weak before God and allow ourselves to be mastered by the Spirit of God through His grace and truth, then we achieve mastery in life. Yeah, tama man na si Pastor Will, yun kanan to master life is to master self. Murag, hatagan na to siya kanang simple kayong kuano, ilustrasyon. Murag bitaw ka ng mga karatista, Pastor Will, na nahimo silang master tungod kay kadaghan na nilang gibangga to mga master po sa ilahang gitawag ilahang unsan tawagan na nila tournament. Ilang tournament no unya nakita sa ilahang pagpakigaway Pastor Well nga kaya nila nga sagngon ang mga tira mga sipa mga pansis sa mga kalaban nila either upper pants lower pants kay naman sila gitawag essential kata no essential kata number 1 number 2 number 3 so master jud kay sila sa essential kata Pastor Well yes busa kung ang duha ka mga master nga mga karatista Pastor Well mag-away na sila walay mga igo kay master man sila makabalog sila sa counter kabalo naman sila kung upper pants bang itiras kalaban no? Kita na nilang lihok sa kilid kabalo na sila sa sagang ana o unsay kata ni ana so kung puro sila master at chamba na kay nga magiganay sila nakakita naman kung mga karatista Pastor Well nga nag-away sila nga siguro mga within 2 minutes wagi maigo sa ila way naigo ba hantod naglamanuhay na lang silang duha so nagpasabot master sila yes no kun dili siya master ang isa na mapildi man gyud sa isa oh yes kay master man ang isa no sikans lang nanay mo lokapa nanay lokapa now ingon ani ang atong spiritual life to master life is to master self yes kung na-master na natong atong kaugalingon nahibalo na ta og unsa mong pagdepensa kung aduna may mga pagsulay sa atong kinabuhi o kining mga depensa sa atong kinabuhi gihatagan bi tag kasangkapan no kining mga kasangkapan nga gihatag sa Dios sa atong kinabuhi muning atong depensa sa atong spiritual life nga diin dapat kanunay nga nakaintak nga hika nato para nga magmadaugon kita sa atong Christian way of life yes sumuka nang gisgutan to master life is to master self dapat master nato ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi pag-aplikar sa adlaw-adlaw ng pagkinabuhi. Yes. Sige, Pastor Well. So, muna, no? Nya, ingon diya, to master self, no? Sige, padayan na, Pastor to master Well. Life, we must master self, but to master self, we must master God's Word. Amen. And allow ourselves to be mastered by God. Okay. No? Ang ato niya na, ang gahom sa balang espiritu ng nagtrabaho sa atong yes. kinabuhi, no? Oo. Kasi, dili nato kaya buntogon ning kalibutan na sa atong kaugalingong abilidad. Dili gyud. Dili po nato kaya nga mabuntog ni sa atong kaugalingong kaalam, no? Mabuntog lamang nato ang atong kaaway pinagi sa gahom sa balang espiritu nga hikka nato. Yes. Sumunang kinahanglan master ta ni ini. Oo. Master ta ni ini nga unsaon nato nga ang balang espiritu kanunay nga magagahom sa kinabuhi sa usa ka magtotoo. Yes. Now, mga kaigsoonan, no? Dapat masabta nato nga ang gahom di sa balang espiritu mo'y victory sa atong Christian way of life. Kung nagkinabuhi kita, nga nagsalig kita sa atong kaugalingong abilidad, pildi kita. Now, obserbari ka na mga kaigsoonan, sa unahan sa imong kinabuhi, pildi ka yun. Mapildi ka yun. Kasi ang mastery sa Christian way of life is mastery by depending through the power of the Holy Spirit. Yes. Dinhagin ang atong dapat master ta niya na pagsalig na to sa gahom sa balang espiritu sa atong kinabuhi. Yeah, padayon Pastor Well. Okay. So, ingon diri each stage of spiritual adulthood brings a new experience glorification of Christ. So, ana gid no? Matag stages no? Sa ato ang espirituhanon nga pagtubo. Yeah, kasi kung miabot na ka sa spiritual adulthood, ang imong experience niya na, ang inyong experience ni mo na is glorification of the Lord Jesus Christ na God. Yes. Kasi, sa so wala pa ka nakaabot din sa gitawag na itong spiritual self-esteem ng God, napaka din sa sige pa kag-perceive sa Word of God, ang imuha din wala pa, halo pa kayo. Tanan nga klase nga mga gitawag na to linglas sa imong kinabuhi
labi na pangandoy sa imong old signature, wala pa naglugaw pa sa imo, nagkutaw pa sa imo, uh-huh, arrogance nimo ana, mga fear, mga kahadlok, mga kasuko, kalagot, wala na, nag mix pa na siya tanan din ha. Uh-huh. Pag-abot nimo dinhi sa spiritual self-esteem, muna tong murag na stable na gamay ang imong pangunahuna, Pastor Rovel, yeah, og nakaplaster na ka, nakapurma na ka, o nakaingon na ka nga, well, nasabta na gidiin ako. Yes. Nga ang kinabuhi, ingon ani di ay, tama, kinahanglan, magmadaugon ko sa akong Kristohanong pagkinabuhi. Kaya ang spiritual self-esteem mo din ang consistent perception and metabolism of Bible doctrine? Oh. Inside the divine dynasphere. Yeah, tama. Result in a believer's giant step into, yeah, muna, personal love for God and spiritual self-esteem. Kitawag siya giant step. Giant step. Oh. Kasi ang first four stages is spiritual childhood. Oh. Pag-abot niya sa number 5, nga mo ang gitawag na itong spiritual self-esteem, mo siya ang gitawag giant step towards spiritual maturity. Oh. Kasi ang spiritual maturity na divide into 3. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and then spiritual maturity. So, kung magtanaw ka sa adulthood, ang adulthood na divide siya sa tulo ka level pod, no? Na mo yung unsa may kalainan niya na, naigagmay yung kalainan na. Kay, sa spiritual self-esteem, murag nahimo kang great, no? Uh-huh. Nagpasabot nga murag ning labang ka sa gitawag gikan sa spiritual childhood ngito sa spiritual adulthood. Pero pag moto na ka sa spiritual autonomy, you are not great, but you are greater. Yes. And then pag abot nimo sa spiritual autonomy, makita nimo ang unahan nga napagyuday labaw, ug mo na tong gitawag na to greatest, murag superlative degree na to siya, no? Oo. So, ang imong kinabuhi, bisan tinuod na naka sa spiritual self-esteem, napay room sa imuha nga pwede pa ka mag-improve ngadto sa gitawag spiritual autonomy, and then spiritual autonomy ngadto sa gitawag spiritual maturity. Ang spiritual maturity mo na ng maximum glorification of the Lord Jesus Christ. Now diri ato nakita sa spiritual self-esteem, yes, nagsugod na ka sa imong pagkinabuhi nga mahimaya ang Dios sa imong kinabuhi. Yes. Pero si, nagsugod pa ka ha? Pag-abot diri sa spiritual autonomy, murag na master na nimo, no? Murag siguro una ka na himong black belter, gipaaway sa kag kalima nga mga ang kalabang po nimo black belter. Uh-huh. So gipusngian sa nimong dagway, pero nahimo kag yung black belter. Hmm. Pero mo lagi na igo-igo sa kasa, nabukul-bukulan sa kasa imong dagway. Una kung di ka kakuhag kuan o di ka kasugakon sa maningon nila nga, og di ka kasugakod ato mga black belter, mental black yun imong, imong resulta. Mental black again, no? Oh. So, muna nga, yes, nagkinahanglan siya mastery. Kasi, yes, muntag, unsa mo giday pag master nini? Just simple lang. Naipagsulay ka ron, sulay, labang na nga pagsulay. Oh. Makalabang ka na niya pagsulay. Makaingon na kasi mong kaugalingon, Father God, salamat yun sa opportunity. Oh. Kini nga pagsulay, wag yun ko nag-react na ini. Yes. Kalmado rin yun kaya ko, salamat yun sa imong pulong. Muna ang self-esteem, no? Oh. Pagkaugma ni Ana, nana po'y pagsulay. Makana na ka nga, master, kabalo na ko ini. Kasi, nana ka sa spiritual self-esteem eh. Pagbalik ka na ugma fitness sa yun na nalang ni muna. Yes. Ni muna Pastor Rowell. Yes. So kung magsige nagbalik-balik sa imuha, makalabang na ka ni ana. Kay para sa imuha, sa yun na kaya na siya. Yes. Oh. At doon na po ka sa next level. Dito na ka sa spiritual autonomy. Yes. Mga momentum testing naman po itong dito, Pastor Rowell. Oo. So pag abot ni mo dito, pwedeng naghana na pong mga pagsulay dito. Pagsulay. O mamaster ni muna sa diyang, kini nga pagsulay, kinahanglan mo labang ko nini. Yes. Yes, kalabang ka. Pagkaugma na napod, master na ko ini. Mo nang gitawag master eh. Oo. Master of self, no? Yes. So, kada abot nga ng mga pagsulay, maka
makarecognize dahin ka nga, na po'y pagsulay sa akong kinabuhi. Oh. Si Jesus Christ, tulo ka mga pagsulay. Pero labang yun siya. Eh. Permiro, gidala siya sa balaang espiritu, asa siya gidala. Dito sa katubitong daghag mga kabatuan, Pastor Owen. Oo. Oh, parang parang netong panahon na nagpuasa man siya og 40 days and 40 nights. So, balaang espiritu ang gadala niya dito, Pastor Owen. Yes. Then pag-abot dito, naadi ay dito si Satanas. Mhm. Sa nga kay gigutom man siya, himuan niya yung bato nga tinapay para sulbad ang imong kagutom diha, no? Muraga well, may naba ng sulbad sa kagutom, wala ha. Pero kung atong tanaw, i-simplify lang ni Pastor Ped. Murag ato lang ipasabot nga yes, gigutom si Jesus Christ kay 40 days, 40 nights ng way kaon. So munang gigutom yun si Jesus Christ. Pero sa ingon ni Jesus Christ, kutlo niya ang pulong sa Diyos. Sa Deuteronomy, baya siya na nagkutlo niya na siya, man shall not live on bread alone, but by every word proceeded out from the mouth of God. Yes. Kutlo si pulong sa Diyos. Pero mayroong testing niya. Ikaduang testing, ang yawa na yung midala niya, Pastor Well, asa siya gidala? Gidala siya dito sa taas kay nga templo. Now, hinumdumi ha, pero mayroong nagadala niya ang balaang espiritu. Kining ikaduha, ang yawa na gid ang midala niya, no? Gidala siya sa pinakataas nga templo. Probably mga ang gitas on niya ni ana apil na tong iyang si tawag ana mga naay mga design sa ilalom underground o mga 450 feet yata ang kataas ug dito gin siya nga gigamitan na og pulong sa Dios sa yawa mi ingon ang yawa nga kay anak ka man sa Dios hala ambak kay mag-charge na may mga anghel nga iyang pagasugoon nga diin mo'y magasagang magasalo sa imong mga tiil para dili ka mga unsa sa mga bato, no? So atong nakita din ha, murag ningkutlo na siya sa Psalms 91. Uh-huh. Pero unsa giingon ni Jesus Christ ay ha, thou shall not tempt the Lord thy God. Yes. Ikatulo, gidala na gid siya sa pinakataas nga bukid. O sa taas nga bukid, dito gipakita siya sa gingharian sa kalibutan. O mingon si Satanas, ihatag ko kining tanan kanimo kung musimba ka lang kanako. Kuyaw, no? Kuyaw kayo nga panganduy, no? Pero unsa itubag ni Jesus Christ? Simbaha. Ato po niya. Simbaha ang ginoong imong Diyos o siya lamang ang alagara. Yes. Wag yun matintal si Jesus Christ. Tulo. Tulo ka mga testing siya ang kinabuhi. Now, kita po, dingnan sa itong kinabuhi. Siguro ang mga temptation na ito, mga simple man lang kayo ba? Pero dapat makapasar naman tayo ng mga simpleng temptation. Pero ako nakita, kung dili tower, maling na pata ba? Masugamak yun, no? Masugamak pata, yes. No? So, kinahanglan ma-master na itong ato ang kaugalingon sa pagbantay sa mga pagsulay sa itong kinabuhi. Well, Pastor Will, murag na taas na ko pag... Salamat, Pastor Fred. Nai-statement rin, the believer with spiritual self-esteem thinks and applies Bible doctrine to life. Amen. Motivated by his personal love for God, he understands enough doctrine to think independently, having the courage of his own perception and doctrinal application, rather than being erroneously influenced by others. Aha. No? So, morning, ang kuwan nyo dahil ni Pastor Fred, no? Ang usaki magtotoo nga nagatubo, good, mabot ni nga estado, nahimo siyang self-sustaining, no? Nga, makabarog siya. Makabarog siya sa isig, sa iyang mga pagsulay sa kinabuhi. So, padayon ta, Pastor Fred, each stage of spiritual adulthood brings a new experiential glorification of Christ. Mogina. This progressive experience begins with spiritual self-esteem, which is described by the phrase Christ formed in you sa Galatians 4:19. Yo. No? Inumdumi mga kaigsoonan, no?
tulo ni siya kabutang importante na itong masabtan din. Kining una, kining gitawag Christ form in you, sa Galatians 4:19. Uh-huh. And then, Christ, nalay isa, Christ being at home in your heart, sa Ephesians 3:16-17. Uh-huh. O ang ikatulo, Christ being glorified in your body. Yes. So, nindot kayo, no? Sige, Pastor Well, murag nindot na. Nindot kayo, no? Tatiman ini, no? Nga katong giingon ganina nga this progressive experience begins with spiritual self-esteem, which is described by the phrase Christ formed in you, Galatians 4:19. Now, importante yung masabda nato ng Christ is formed in you. Hinumduman nato mga kaigsunan nga ang gisgutan din na nga Christ is being formed in you. But ipasabot niya na mga kaigsunan, no? Nga ang imong kinabuhi mapurma dito sa Christ-like character. Oo. Mausab ang imong kinabuhi ngadto sa kinaiya ni Kristo Jesus. Yes. Padayon, Pastor Ruel. So kuan gyud no? Ang gitawag og kuan, Pastor Ped, ang Christ-like character, no? Christ-like character. Iyang mapurma na ba? Mahulma na gyud si Jesus Christ sa imong kinabuhi. Yes. Ug unsa ang kinabuhi ni Jesus Christ? Murag sama nga nag-imitate ka sa kinabuhi ni Christ. Yes. Yeah. In spiritual autonomy, which is the next stage of Christian growth, the glorification of Christ in the unique life of the royal family will be described as Christ being at home in your life. Oh, muna. Muna, ingon sa Ephesians 3:16-17. So muna nga itong i-explain ka ganina, no? Permiro, Christ is formed in your life, nagpasabot, nabag-o gid imong kinabuhi into Christ-like character. Yes. And then sa diyang nabag-o na imong kinabuhi into Christ-like character, ang sunod niini, Christ at home. Is being at home in your heart. So sa ato pa, si Jesus Christ komportable na sa imong kinabuhi, satisfied na siya sa imong kinabuhi tungod kay tinuod na nga adunay kausaban ang susulod sa atong kinabuhi. Yes. Muna ikadua. Ikatulo, in spiritual maturity, the final stage of spiritual adulthood, the unique life will be expressed as Christ being glorified in your body. Oh, mo kanan sa Philippians 1:20-21. Now, atong makita din ha, kung wato na kita sa spiritual maturity, glorification of the Lord Jesus Christ na God. Yes. Pero dinhi sa spiritual self-esteem, atong nakita din nga ang atong kinabuhi gina-digest pa gyud, no? Ginakuha pa, ginatanggal pa ang tanan nga mga arrogance sa atong kinabuhi. Mm-hmm. Ang tanan nga mga dili maayo sa atong kinabuhi, lakip na niya na ang atong pagpanulti, atong pagpanglihok, ang atong tanang gawi, no? So dili atong nakita gipurma pa ta. Mm-hmm. Sa kinaiya ni Kristo Jesus. And then pagkahuman niya na Christ is being at home in your heart. Yes. So, both sa both nga, well, nakita na ni Jesus Christ nga okay na ka nga magtotoo. Kina? So, satisfied na siya sa imong kinabuhi. Yes. Well, natagbaw na siya, no? And then, ikatulo. Nagpuyo na gyud. Okay. Oh, nahimaya na gyud siya. Nahimaya na siya. Muna nang mahimaya na nimo si Kristo Jesus sa imong kinabuhi. Tungod kay, ang imong kinabuhi, wala naman, gibag-o na, niya, gawas nga gibag-o na, ato nakita, si Jesus Christ satisfied na sa imong kinabuhi. O tungod kay satisfied na si Kristo Jesus sa imong kinabuhi, Christ is glorified in your life. Yes. Nidungta eh. No. Nga pagtuon. So, tulo na ka versikulo, Galatians 4:19. Ang Galatians 4:19, nagigahisgot nga Christ is formed in you. And then, ang Ephesians 3:16-17, Christ being at home in your heart. Yes. And then, ang ikatulo, Philippians 1:20-21, Christ being glorified in your body. Okay. Ihatag na ko si Moha Pastor Owen ang panapos. Well, kuha naman yun, no? Time na. So, mauni siya mga kaigsuunan. Natapos na yun ang atong pagtuon sa the characteristics of spiritual self-esteem. Mao kani ang 14 ka characteristics ng atong gitunan. So, the beginning of contentment, mental stability, composure marked by self-assurance, grace orientation to life, doctrinal orientation to reality,
good decision from a positive position of strength, the beginning of personal control of one's life, the use of spiritual self-esteem as a problem-solving devices, the beginning of a personal sense of destiny, post-salvation epistemological rehabilitation, number 12, a new attitude towards life, number 13, qualification for providential preventive suffering, number 14, nga mao atong itun-an karon, mao ang attainment of the first phase of the unique life. So diri na nato natapos ang atong pagtuon. Salamat Pastor Rowell, no? Yes, mga igsoon. So sa next Saturday, medyo lahi na ni atong topic, Pastor Fred, no? Okay, posibleng ipadayon na to ang saunahan ini, no? Oo. But we will just tell you kung unsa ang atong subject sa sunod yes, nga sabado. Yes, atangin ninyo igsoon sa sunod sabado. Nindot ang atong pagtuon. Okay, wala naman kita ipanahon busa din hinakita sa ikaduhan na itong mission. Alang sa ganina, alang kato sa mga magtutuo nga nagkinahanglan o pulong sa Diyos. O karon anhi kita sa mga dili magtutuo nga nagkinahanglan sa kaluwasan. Mao kini ang atong programa, duha kini ka purpose. Edification of the body of Christ and then salvation to those who need salvation, no? So, ani kita sa ikaduha nga programa, ang dalan sa kaluwasan. Si Jesus mihingon sa Juan 14:6, ako mao ang dalan ng kamaturan o kang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kung moagi ka nako. Si Jesus lamang ang dalan paingon sa Amahan o dili usab kita makadiretso sa Amahan kay kinahanglan nga moagi kita sa dalan nga mao si Jesus Kristo. Si Jesus Kristo lamang ang bugtong dalan aron kita maluwas ug wala nay lain pa. Sa mga buhat 4:12 nagingon kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gihatag ngadto sa mga tawo nga pinagi niini maluwas kita. Si Jesus Kristo lamang ang nagpakamatay sa cross. Busa ang iyang buhat lamang ang makaluwas ka nato ug dili ang atong maayong buhat. Ang Tito 3:5 nagingon, giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayong atong nabuhat, kun dili tungod sa iyang kaluoy giluwas kita niya pinagi sa paghugas ka nato. Aron kita matao pag-usab ug makabaton og bagong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. May upat ka punto nga importante kayo na itong masabtan. Unang punto, ang kaluwasan dili mabayran sa bandi o bulawan. Kini nagpasabot, kabisan kung ikaw pa ang pinakadato sa kalibutan, ang imong bandi o bulawan dili makabayad o makapalit alang sa imong kaluwasan. Ang bandi o bulawan wala mahimo alang sa kaluwasan sa tao. Bisan gani si Jesus, dili bahandi og bulawan ang iyang ibayad, aron kita iyang maluwas. Mabasa na ito ka na sa 1 Pedro 1:18-19 nga nagingon, nasayod ka mo nga ang ibayad aron pagluwas ka ninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili buta nga kawadan og bilis sama sa salapi og bulawan. Giluwas ka mo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Ikaduhang punto, ang reliyon dili makaluwas sa tao. Gihimo kini sa tao nga pamaagi sa pagkabot sa Dios pinaagi sa pagkareliyoso, pagkamatarong sa kaugalingon, pagsunod sa mga balaod, moralidad, seremonyas ug daghan pa. Apan kini, mao'y dakong lingla sa atong kaaway nga si Satanas. Aron nga ang tao mubati nga murag luwas na sila tungod kay nagsunod sila sa mga pagtulunan sa balaod ug mga seremonyas sa reliyon. Apan kini, nagalipat lamang sa tao aron dili makita ang tataw o klaro nga pamaagi sa kaluwasan nga pinaagi lamang sa pagtuo sa buhat ni Jesus dito sa krus. Niini, nagtinguha ang tao sa pagbuhat ug maayo aron maluwas. Nagsalig sa ilang kaugalingon, paningkamot ug kusog. Tungod niini, dili nila makita ang kasiguruhang dalan sa kaluwasan nga mao ang pagtuo lamang sa bugtong buhat ni Jesus. Usa ka konkretong pananglitan mao kini. Kung mangutana kita, luwas ka na ba? Sila mutubag, kung magbuhat og maayo. Kini tungod kay ang ilang una-una mauman ang pagtuo nga ilang maayong buhat ang makaluwas kanila. Natapta ni Satanas ang ilang mga mata aron dili nila makita ang buhat ni Jesus nga mao ang bugtong dalan sa kaluwasan. Higala nga nagapaminaw ninyong programa. Ang reliyon dili makaluwas. Ug ang pagpamimbro sa reliyon dili makaluwas. Ang bugtong makaluwas mao si Jesus lamang.
Si Jesus mingon sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makadto sa Aman gawas kon moagi kanako. Ikatulong punto. Ang kaluwasan dili buhat sa tao. Ang Tito 3:5 nagingon, giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundi dili tungod sa iyang kaluoy. Sa episodyo 8:9 usab nagingon, kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Busa kini nagpasabot nga ang kaluwasan dili gayud buhat sa tao. Ang kaluwasan dili tungod sa atong paningkamot, ang kaluwasan dili tungod sa atong pagkareligyoso, ang kaluwasan dili tungod sa tawhanong pagmatarong, kundi ang kaluwasan buhat sa Dios pinagi sa espirituhanong kamatayon ni Kristo Jesus. Now, ngano ang mayong buhat sa tao dili makaluwas tungod kay ang tanang mayong buhat sa tao sama lamang sa mahugaw nga trapo sa mata sa Dios. Sa Isaiah 64:6b nagingon, ug ang tanan namo nga pagkamatarong sama lamang sa mahugaw nga trapo. Ngano ka nga sama man lamang sa mahugaw nga trapo? Kini tungod kay bunga man lamang sa atong daang kinaiyang makasasala. Kung ang atong daang kinaiyang makasasala, dili kayang makaluwas kanato o makapamatarong kanato. Sa Roma 9:30-31 nagingon, ang dili mga Hudiyo nga wala maning kamot nga mahimong matarong sa atubangan sa Dios, nakabaton hinoon nining maong pagkamatarong pinagi sa pagtuo. Samtang ang Israel nga naningkamot aron mahimo silang matarong pinagi sa pagtuman sa balaod, wala hinoon mulampos. Kini nagpasabot nga dili nato kaya magmatarong pinagi sa atong buhat. Now, unsa man diay ang kabubuton sa Dios? Ang kabubuton sa Dios atong makita diya sa 1:40 nga nagingon, kaya ang kabubuton sa akong amahan mao kini nga ang matag usa nga makakita sa anak ug mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon ug pagabanhaon ko siya sa kaulahian nga adlaw. Mao kini ang bugtong kabubuton sa amahan aron ang tao maluwas ang pagtuo sa anak nga mao si Hesukristo. Ikaupat nga punto. Naginanglan kita og maluluwas nga walay sala. Og kana mao lamang si Hesukristo. Siya lamang ang bugtong makaluwas kanato. Siya lamang ang walay sala nga nagpakamatay sa krus aron mabayran ang tanan natong sala. Siya lamang ang atong maluluwas og dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Usa ka maulaw kung kita moingon nga kita maluwas tungod sa atong maayong buhat o pagkamatarong? Kadto bitaw ang mga Pariseo nga nagpakamatarong sa ilang kaugalingon pinagi sa pagsunod sa mga balaod sa daang tugon? Giingnan man sila ni Jesus diha sa Mateo 23:27 nga nagkanayon, alaot kamo mga eskriba o mga Pariseo, mga maot, kay sama kamo sa mga pinuputi nga pansyon nga sa gawas managpakita sa katahom apan sa sulod kini sila puno sa mga bukog sa mga patay ug tanang mga kahugawan. Kini nagpasabot lamang mga kaigsuonan nga ang atong pagkamatarong dili madawat sa Dios. Kini nagpasabot nga ang tawhanong pagkamatarong dili makaluwas sa tao ug dili makatag nato sa kinabuhing dayon. Hinuon kini nagadala ngadto sa kamatayon nga walay katapusan pagkaymulag sa Dios didto sa linaw nga kalayo. Busa mga kaigsuonan nga wala pa diya kang Kristo. Sabta kini. Ang buhat sa tao dili makaluwas sa atong kalag. Ang pagkareliyoso, ang pagsunod sa balaod, ang pagkamatarong sa kaugalingon ug ang pagpamimbro sa reliyon, kining tanan dili makaluwas kanato. Kun dili ang bugtong buhat ni Hesukristo sa krus, mao lamang ang makaluwas kanato. Tugod kay ang buhat ni Kristo lamang ang hingpit. Busa, tuohin na si Jesus nga imong Ginoo ug maluluwas. Og maluwas ka. Kaya ang buhat 16:31 nagkanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus og maluwas ka lakip ang imong panimalay. Balikon ako pag-ingon mga kaigsunan, dili ang buhat sa tao ang makaluwas. Ang buhat sa tao dili madawat sa mata sa Dios. Bisan unsa man kini kamaayo o matarong, kinibunga lamang sa daang kinaiyang makasasala. Kaya ang Roma 8:8 nagingon,
ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimot sa Dios. Busa, ang ikaupat nga punto lamang, ang sulbad niini, ang bugtong Dios nung buhat lamang ang makaluwas sa tao. Huwag ka na, mao lamang ang perpekto o hingpit nga buhat ni Kristo dito sa krus. Siya ang nagtubos kanato. Sa unang Pedro 2:24 siya ang miingon, siya mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa krus, meaning sa kahoy. Aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong, pinaagi sa iya mga samad kamo nang ayo. Ug ang unang Pedro 1:18-19 nagingon, nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa dautang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan. Dili butang nga kawad-an og bili samo sa salapi og bulawan. Giluwas kamo sa bililong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Ug ang Tito 3:5 usab nagingon, kita yang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nato sa atong pagkamatarong, kundili tungod sa iyang kaluoy. Si Kristo nagantos dito sa cross, siya gibiyay-biyay, siya ginagmanan, siya gipasipalahan, siya gikoronahan og tunok, ug siya gilansang sa cross. Labaw sa tanan, ang atong tanang sala gitungtong siya nga baga gikan sa alas 12 sa adto hangtod sa alas 3 sa hapon. Tulo ka oras ang pagbayad ni Kristo sa tanan natong sala. Ug human niini, siya miingon, natapos na, makita nato kana diha sa Juan 19:30. Mao kana ang espirituhanong pagkamatay ni Jesus, diin siya nahimulag sa Dios Amahan ug Dios Espiritu. Tungod kay nahimo siyang sad-an, pila ka bilyon, trilyon o kwadrilyon bakha nga mga sala sa tanang katawhan sa kalibutan gitungtong siyang abaga. Ug gipasangil kaniya, busa si Jesus na imong sad-an ug tungod ni ana ang Dios nga Amahan ug Dios nga Espiritu nga walay kalipay sa sala mibiya kaniya. Niini nga panahon si Jesus misinggit ug miingon, Dios ko nganong gibiyaan mo ako? Gibiyaan si Jesus sa Dios Amahan ug Dios Espiritu tungod kay nahimo siyang sad-an ang tanang sala sa katawhan sa kalibutan anaa kaniya. Tungod niini si Jesus nagabaton og espirituhanong kamatayon sulod sa tulo ka oras. Mao kini ang nakaluwas kanato, ang bugtong buhat ni Kristo sa cross sa pagluwas kanato. Dili ang atong buhat ang makaluwas, makauulaw kayo kun ang tawo moingon nga maluwas siya tungod sa iyang buhat o maluwas siya tungod kay matarong siya. Kana may usa ka pagpasipala sa buhat ni Jesus, sama ra nga mingon siya nga dili paigo ang buhat ni Jesus sa cross. Apan si Jesus mingon na tapos na, titilis tay, makita ka na sa Juan 19:30, buti pasabot, nahingpit na. O wala na dapat idugang ang tao kay gitapos na ni Jesus. Ang tao igo na lang mutuo sa buhat ni Jesus, aron siya maluwas. Busa si Jesus mingon diya sa Juan 11:25-26, ako mao ang pagkabanhaw kang kinabuhi, ang musalig ka nako, bisan siya mamatay, mabuhi siya. Ug ang tanan nga buhi ug nagasalig ka nako, dili na gayud mamatay. Mutuo ba kita nini? O kung mutuo kita, nan mabuhi kita, maluwas kita, ug makabaton kita sa kinabuhing dayon. Ang Juan 3:16, nagingon usab, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan, nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga musalig kaniya, dili malaglag, kundili may kinabuhing dayon. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak nga ni sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang paghahukman sa silot, kundili aron ang kalibutan maluwas pinagi kaniya. Ang musalig kaniya dili paghahukman sa silot, apan ang dili musalig kaniya hinukman na sa silot, kay wala man siya mutuo sa ngalan sa anak sa Dios. Usab sa Juan 3:36 nagingon, ang musalig sa anak may kinabuhi nga dayon. Busa higala kung nasabtan kini nimo kini karon, ayaw na ipalabay kini nga panahon, tumuo ka na kang Ginoong Hesus og maluwas ka, mga buhat 16:31. Pinaagi lamang sa imong huna-huna kung mutuo ka kang Hesus, maluwas ka bisan sa usa lamang ka segundo. Si Hesus mingon, kung mutuo ka mo kanako, dili ko gayud ka mo isalikway. Juan 6:37. Sa Juan 1:12 usab nagingon, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Busa tuo kang Hesus karon higala, mao kini ang pinakamaayong desisyon sa imong kinabuhi nga magdala kanimo sa kinabuhing dayon kauban sa Dios. Kung buot ka nga mudawat kang Ginoong Hesus, sunda kini nga pag-ampo. Ginoong Hesus, ako magatuo na kanimo ingon nga akong Ginoo ug manluluwas. Salamat sa imong pagluwas kanako ug paghimo kanako nga imong anak. Tabangi ako sa pagsunod kanimo sa matag-adlaw nga pagkinabuhi. Himo ako nga tawo nga imong mahimutan
kini akong ginapangayo o ginaampo pinagi lamang sa pangalan ni Hesus Kristo, akong Ginoo ug manluluwas. Amen. Higala kung ikaw nagampo nini karon, ikaw naluwas na, sumala sa Tito 3:5, Episodos 8 ug 9, mga buhat 16:31. Ikaw anak ng sa Dios, sumala sa 1:12, ikaw anak ng Kristo ug si Kristo anana sa imong kinabuhi, sumala sa 1:14:20. Mga kaigsoonan, adunay mga kaigsoonan nato nga nagasubaybay sa atong pagtudlo karon. Ato silang ginahatagan og pagtimbaya kay Nili Hikyana sa Santa Maria Kinesia. Salamat igsoong Nili, kay igsoong Renanti Lubiano, kay Merlin Tagusi Dolyar sa Amerika Kinesia, kay igsoong David Bicoy, no? Mayong hapon sa tanan, matud pa ni David Bicoy diya sa Bohol, no? Kay Julius Castro, ikagaw ni mo kinesia, Pastor Well, no? Yes. O bisan man kay Yilin Uysal, igsoon usab kini ni Pastor Well Galio. O kay Utaner Oder, Fid, musta na ka? Nakalimut ko ni kinsa ba kini, no? Apan murag ibalik kini o kinsa kini siya, no? Asa naman Rudy karon ang tana po siya asa ng akong igsoon, no? And then, usa ka higala nako nga kauban ako sa trabaho kanito sa Touch Ministry, no? Kay Ernie Magabilin, no? Ern, mayong hapon diha, no? Nagaingon siya, the moment we receive Jesus Christ as our personal Lord and Savior, we are positionally sanctified or positionally saved. We need also to experience progressive sanctification that results to a Christ-like character. Tinod ka na, Pastor Brother Ernie, no? In fact, ang gisgutan sa Biblia, adunay upat ka klase nga pagkamatarong. Ang una gitawag hisgutan na din ha is self-righteousness. Mao kining pagkamatarong sa tao nga dili makaluwas sa tao. Ang ikaduha nini kining gitawag na tog positional righteousness nga nakaangkon kita og pagkamatarong pinagi sa tong pagtuo kang Kristo nga tong Ginoo og manluluwas. Yes. Makita nato sa Filipos 3:9 ug mao kanang nakaluwas ka nato. Yes. O bisan man sa Roma 3:22 ngadto sa 24, gitawag kana siya og positional righteousness. Wala nato kana gitrabahoan kundi pinaagi lamang sa itong pagtuo, nakabaton kita ni Ana. Kining ikatulo, Pastor Brad Ernie, tinuod kini siya, ang experiential sanctification, sa dihang nagatubo kita sa itong pagkinabuhi nga Kristohanon, mao kining gitawag experiential sanctification. Yes. Nagpasabot kini nga sa adlaw-adlaw na itong pagkinabuhi, nagkinabuhi kita nga matarong sa atubangan sa Diyos. Aron mahimong victorious. Aron mahimong victorious sa itong Christian way of life. Sa itong Christian way of life. Yes. Apan na doon ay ikaupat nini nga kanang gitawag na itong ultimate sanctification o kanang ultimate sanctification, mahitabo ka na siya sa dito na kita o niya sa langit. Sa kuna na, sa phase 3. Sa phase 3 na eternity kanang future. So hinumduman na ito, kategorikal ang dapat na itong masadlan din. Upat ka klase nga gitawag pagkabalaan. Adun ay pagkabalaan nga self-righteous. Adun ay pagkabalaan nga naangko na ito sa diyang mito kita kang Kristo Jesus. Adun ay pagkabalaan sa diyang nagatubo kita sa pagkahamtong. O ganun ay pagkabalaan sa diyang dito na unya kita sa langit. Tama ultimate ka na siya. Sanctified. O gitawag ka na siya ultimate sanctification. Well, maying hapon po dahil kay Jister Andoy. Jister Andoy is also watching. Well, yes. Wala naman kita'y panahon. Busa man namilit na kami kaninyo. Hangtod sa sunod nga higayon sa samang oras. Alas 2:30 hangtod sa alas 4 sa hapon. Sa samang istasyon, People's Radio and Broadcasting Services, 97.7 FM Radio, ubo sa pagdumala ni Pastor Mike Nyes, o sa iyang kaabag, DJ Well. Ang atong programa, ang kahibulungan nga plano sa Diyos, manamilit na kaninyo, kini ang inyong mga alagad sa kahanginan, Pastor Federico Andoy, Pastor Well Galio, magaingon, ang Diyos magauban, kanatong tanan. Bye-bye! Keep safe! Ang himaya gayod sa